Grabe kainit. 90 degrees karon. Goodness. Okay. Kawanan ko ning akong gatamnan sa ampalaya. Tungupon na ako kay tingan na akong tanom akong ampalaya kay last year gitanom na kog sayo niya nibugnaw sa gabi wala gitubo akong ampalaya. So kaning part kay naa diri ang coral. Sorry, excuse me. Grabe kainit. Ni sagbot nga mura gabanig lisod kaayo ibton kay gabanig sila. Daw ang mga bato sigig panubo. Inita oy. Duha ka buok akong kalo. Duha ka buok akong kalo. Okay. Ay. Grabe akong basok gahapon dito ko spikas nagbasok. Come on. Okay. Tingtanom na sliso niya. Sige man tugnaw ang panahon oy. Tingtanom na. Ni kaliteg warm up. May lang unta og dili na sad siya motugnaw kay motugnaw na pud siya. Nagid motubo ang mga liso kay nadaot. Pero karon 90 degrees. Natukan man ko sa akong laway. Excuse me. Mag-inom mo po daghang tubig. Ayaw kong gigawas. Grabe na yung dandelion. Okay. Nindot unta siya. Lantawon. Pero pag pangatagtag sa iyang yeah. Tagtag sa iyang mga liso. Lingkod takay ang atong almoranas. Grabe ang bato oy, gapanubo ang bato dire pan Pennsylvania. Kada human sa winter pag-freeze mangal sa ang bato gikan sa ilalom niya. Kada tuig hawanan ni mong bato pagkasunod tuig ang akong garden puno na pod og bato.
Wow. Kung singot ka tulo-tulo. Ang bato oy. Ano yung mga bato oy. Di ra ni kaayos siya taas nga yung pihonon. Di parehas sa atong uban ako nga part sa garden. God. Kalami na sa kong paminaw kay ang akong singot nagtulo-tulo. Di na igang. Wa na ko igangi. Kaya nagsingot ang akong singot. Mura gripo. Mura gripo. Mubo ra ni akong kanira siya dari nga part. Sa taas. Muna akong gabuhaton kada spring. La, basok, basok, basok. Oh, excuse me. Kitang ko ninyo akong itsura. Ingon anay ko permi og magbasok ko. Nawala mo siguro. Wala din. Ha? Amikog na human. Yung cellphone ra imong gamit. Tahapin mo akong susulan. So, ano akong garden? Baluag lang agi. Ang bato ay. Oh Lord. Lola ko naman. Hinaot ko nga natubo ni siya karon. Last year wala gitubo ang akong gitanom nga ampalaya. Ang betag nga ano ba? Ang gibuhat nga wala mas daganay tubo. Okay. Pagkalon.
manok. Oh no! Natumba. So natumba ang akong kuan. So kaning part diri mo ra ni akong tamnan sa akong ampalaya. Kakatumba akong cellphone. Okay. Tiwasonin na ako niya, itanom na akong liso. Alright. Thank you for watching. Amping tanan.